Sa 12 ka tuig nga pag-eskwela ni Igsoong Darwin gitgano sa seminaryo, wa jud siya nakaila ug wa jud siya nakahibaw kung kinsa sa mga apostoles ang nagpahulay o nagbantay sa adlaw Sabado human nga mabanhaw si Kristo. Imong tanan ko nimo, give and take man kinsa man sa mga apostoles nagpahulay og Sabado after nabanhaw si Kristo. So, niini nga video, atong sugiran o atong tudluan si Igsoong Darwin Gitgano o ang uban pang mga higala natong mga Katoliko nga wa nakahibaw o wa nakaila kung kinsa sa mga apostoles ang namahulay sa adlaw Sabado human nga mabanhaw si Kristo. Og ang atong gamiton nga ebidensya sa pagtugan sa ilaha, mao ang ilahang libro mismo. So, sa way paglangay-langay, atong basahon sa ilahang libro mismo kung kinsa nga mga apostoles ang nagpahulay sa adlaw Sabado human nga mabanhaw si Kristo. Matod pa niini nga libro, The Christian Sabbath, the genuine offspring of the union of the Holy Spirit and the Catholic Church, his spouse, the claims of Protestant to any part therein prove to be groundless, self-contradictory, and suicidal. 5th edition, published by Catholic Mirror, Baltimore, MD. Page 6, matod pa din He finds that the Bible, his teacher, is consistent in both parts, that the Redeemer, during his mortal life, never kept any other day than Saturday. The Gospel plainly evinces to him this fact, whilst in the pages of the Acts of the Apostles, the Epistles, and the Apocalypse, not the vestige of an act canceling the Saturday arrangement can be found. Second paragraph. The Adventists, therefore, in common with the Israelites, derive their belief from the Old Testament, which position is confirmed by the New Testament. So, kining beliefs sa Seventh-day Adventist nga gikuha gikan sa Old Testament, gi-confirm kini sa New Testament. Confirm yun sa New Testament. Matod pa sa ilahang libro. Atong padayunon sa pagbasa. Endorsing fully by the life and practice of the Redeemer and his apostles, the teaching of the sacred word, for nearly a century of Christian era. Tinaw mga higala ug mga igsoon, niini nga statement atong nahibaw-an mga higala nga dili lang usa ka apostoles, duha ka apostoles ang nagbantay sa adlaw igpapahulay human nga mabanhaw si Kristo, kundi ang iyahang tanang mga apostles nagbantay gayud sa adlaw igpapahulay sud sa hapit usa ka century panahon sa Christian era. Mag-ingon ganing Christian era, mauna na ang panahon human nga nabanhaw ang atong Ginoo. So, alang sa atong higala o igsuon nga si Brother Darwin Gitgano, di ara ang tubag sa imong pangutana. Kung kinsa sa mga apostoles ang nagbantay sa adlaw igpapahulay human nga nabanhaw si Kristo, ang tubag, tanang apostoles ni Kristo nagpadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay sa panahon sa Christian era. Pag-research jud pag-ayo, Brother Darwin, para nga di pod mahimong palpak imong mga argumento. Butangi, tumpak.